and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Ayaw gyud siya buhi inak. Dili gyud nay. Buotan na kay Hazel aron dali ko mutuo sa mga intriga. Og aron gyud kamo mo ay magkadayon. Pangita gyud og paagi nga makaangkon ka sa asyenda pareha sa asyenda Emilio. Ah. Unsa nay? Imo gid kong gipakatawa nay da. Imo gid kong gilingaw. Pinadanay man akong gisulti na. Gusto man gyud ka nimo maangkon ang senyorita dan sunda ang akong gisulti nimo. Maunay akong pangandoy. Og dili ba? Imo man ning gihuwaman nako. Pues pangitag paagi nga masayran mo kinsa gyoy tag-iya sa asyenda Emilio. Natural na si Senyor Emilio gyud. Pues pangitag ahin siya sa gobyerno dong nga makahatag nimo og mga kasayuran bahin sa maong asyenda. Nay. Oh, nay. May nahugi kan sa mudughan no? Oh, Lah. Litrato am lagi ni sa kabata nay. ikaw na dong. Ha? Ako ni? Lo. Hey, mao gyud taon ay akong nahipos dong. Sa diyang nasunog ang atong bahay. Ug ako gyud nang ibutang sa akong dughan. Yan ako pag nimo. May gani kay ako may nakakita. Oh, nahog na sad ni oy. Og si Karen mo ay nakapunet. Mao ba? Mm. Nakakita na sa days Karen sa bata pa ko. Oh, mao gyud na anak. Pero di pa maklaro ang naong na no? Gamay pa manggod ko ano. Pila pa ko kabuhan na nanay. Unom ka buwan. Sakay na, Hazel. Papa? Sakay na! Arin lang pangutan na suod sa auto. Ngano ikaw may mikuha na ako. Ang company car di ay. Ngano ikaw may mikuha na ako. Ako ang gisugo ganyan ang driver's company car nga imong gigamit. Pero dugay miabot. So, nagahuna-huna na lang ko sa pagkuha nimo. Kinsa man sa'yo nagsugo niya? Doon ako igipasugat niya ang bisita. Why laing available nga sa kanan, busa siya na rin akong gisugo. Nahago ka na hinuon. Why, kaso, ikaw may akong gikuha. Oh, nga nung dili pa man mo kuhaon ang yawi sa imong auto. Wala ko'y ganang makuha. Kadto gitingaling saop ang nakaingon sa imong kahiubos nako. Ngano nagpataka naman sa kapamasangil. Dili na ko ganahang dunay kaugalingong sa kinan. Kadili ko gustong butan kung kinsay akong pasakyon. Sa ato pa, husto gyud ang akong katahap. Nga imong ipasakay ang saop sa imong auto. Sold out ka kaayo sa nagsumbong nimo, no? Why nagsumbong nako? Dili na lang kumutingog. Ikaw mag-ipermi sakto. Ayaw na ko pagigsultihi kay dili na kumutubag. Hazel! Naglibog gid ko sa gisulting nanay da. Yan ang ipamugos mo gid niya nga magsusi ko unsaon pagkabaton og asyenda pareha sa asyenda Emilio. Insaw siya akong duolo na ron tumanon ang gusto ni nanay. Ako ikasugat ang among din. Tingalig. May kasayuran siya bahin sa nakalibog ron ako. Ako nakita. Ug aron murag nalipay siya nga nakakita nako. Ako sa duolon bi. Ug kung may kahigayon ko, isgutan ko niya ang
bahin sa Hacienda Emilio. Ako siya doon. Purang nalipay sa siya nakakita na ako. The winner! Mauwam sa dana, sir. Ganun mauwang magaga tinuod man. Nalipay sa ko, sir, nga nagkita ta. Doon na ako'y ipahubad ni mong problema, sir. Nay! Nay! Oh, ano kay? Nay! Ano ka? Nay, doon ako'y nasayran gikan sa mong din. Bahin sa Hacienda Emilio. Unsa? Unsa may imong nasayran? Nga ang Hacienda Emilio day, way klaro. Unsa may klaro? Lagi nay. Kay ang unang tag-iya ko no sa maong Hacienda, mga kuan ko no, kanang eskodero. Oh, tinuod ka, Milan? Doon ay nasayod bahin sa Hacienda Emilio? O nga, eskodero gyud ang tinud-anay nga tag-iya sa mga Hacienda? Ang amo lagi hindi nay. Dugay nam ko siya rin eh. O maulag na, eskodero ko no ang unang tag-iya. Nakatawagan ko sa diyang iya kong giingnan nga tingalig. Pariente ko no ko sa tag-iya kay eskodero man ako apelyido. Dong Milan, dong, pagsusi ko no. Ha? Basin pa di ay. Si nanay, kapobre na to, unya, makaangkot tag-asyenda. Nay, eskodero ko pero ikaw, manggiluyon. Ngano man na, nay? Kuan, biyuda naman ko, dong. Ang ako yung apelido sa pagkadalaga nako, mao na lay akong gigamit. Sa ato pa di ay, eskodero si tatay. Paghimo, pagdugang pakisusin. O di ba, doon na may ginganlag ahensya sa gobyerno ang inyong din? Aron mo ay imong susihon? Suhay ko na dong. Basin pa di ay. Basin pag kita'y tag-iya sa Hacienda Emilio? Di ay pwede. Dawi. Unsaon ko maning cellphone nga gihatag ni Senyor Emilio na ako, uy. Mahadlok makumuda ini. Labi na cute ko na makita ni Milan. O pangutanon ko kung diin kong cellphone. Oh, hala. May bagting ang cellphone. Dawi. Sa yuhas ang manawag ni Senyor Emilio, uy, aron pa-reporton ko sa kumana sa Iran. Wa para pa cute. Tanaw sa ako bikon. Kinsa ning nanawag. Oh, patay. Si Senyorita Hazel may nanawag. Oo, sa may akong buhaton. Bahala na. Dili na ako tubagon. Ako ning i-off ang cellphone. Oh, uy. Ano gi-off man ni Papang yung cellphone? Milagro. Usman ako siya tawag. Oh. Dili gid makontak. Gituyo ka ni Papa pag-off ang iyang cellphone. Mihar mo ko na barog-barog din sa gawa sa Bay Hacienda. Pero, wag gyud na ako makita si Butoy. Hasa man yung tawhana, eh. Nang ilang. Iyay, nakita ni nung karinda. Nagunsa man ka din hinang. Nag-atang-atang gud kong Butoy nga mo gawas day ka rin. Magigsulti kang ni Butoy? Akong tawag ko na. Ayaw lang. Magpasalamat ra gud unta kong Butoy, God. Di ba, may ato naman siya sa inyo aron magkuha sa bagnang? Oh, hinoon. Pero, lahi man gyud ng personalon gyud nato og pasalamat ang tao, day ba? Dito man gud si Milan pag adto ni Butoy. Aw. Ako nga tuon sino'y Butoy nang. Ayaw na lang lagi. Salamat na lang kaayo ka rin. Ato na hinoon ko. Ayaw nagsulti is Milan ha nga. May ani ko sa Bay Hacienda. Nang, Uy, salamat Butoy nga niya ka. nakita di ka dito sa Bay Hacienda. Mugawas unta ko. Pero, miduol man si Karen. Maong wa ko mapadayon. Ay, salamat kaayo nga wa ka mo padayon, Butoy. Kining Butoy. Kinahanglan makita ko na gyud ang mga papeles ug ako mabasa. Sige nang. Anya, asa man ta mag-abot nang.
naghuna-huna ko sa ato sa kumbinto. Kumbinto? Oh, may dito. Way daghang mga tao nga makakita samtang mag-ukay ko sa mga papilis. Unya, musugot ang Padre Kurang. Mangyo lang gud ko. Kinahanglan mabasa ko na ang mga papilis butoy. Sige nang, pahibaw dayon ko ha kung musugot ang pari. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!